atong YouTube channel. Kini sa mga isyong saksak sila. Welcome ang tanan ninyong mga kabintay. This is a reason of our own. Nakahinumdum ko sa debate sa una mga bay sa Bumbo Radyo o diha sa Plaza Independencia nga matud pa sa ubang mga believers sa Juan Kapitulo 21 versikulo 25 nagkanayon, daghan pang mga butang ang gihimo ni Kristo nga kung isaysay ang tanan di pa kapaigo kasudlan sa mga sinulat, bisag ang tibuok kalibutan. Unswa bitaw buyag sa maliteral o sinumbingay ni kining bersikulo ha. Para nako lang mga bayno, medyo palpak ni nga klase sa pamahayag. Kadako sa kalibutan, bisag usa ka purok lang ang gidak-on sa library, kaya kayo isulod ang mga libro. Nakaapan lang kay ang edad sa tao di kaabot og usa ka libo, kay kung makaabot pa kanang 200 ka tuig nga sigig basa sa mga libro sa library, pagkahapsay kaha sa atong kinaadman. Pero tayo pa, ibutang tagsakyan taning bersikulo ha, nganong wa man sila katag-an nga mutamaw ni sa atong panahon nga Diyos nun manggaha ni sila og paminsan. Kanugon kay tinaw pas udtong tutok nga kaning bersikulo ha nadibang na sa atong henerasyon karon. Unsa man din ang memory card, puwerting gamaya murarag pareha kadak-a sa imong kuko. Pero ang library ani bisag pariha pa kadak-as lungsod nga busok og abundas sa mga libro, bisag ihuot pa nimo pagdasok ang tanang mga libro, pwede isulod ani. Unya mga suwat, mga sinuwat, di kapaigo kasudlan ang kalibutan. Kilatan bayataan ni udip ani mao. Memory card pa lang ni atong gihisgutan. Naapay mas labaw pa kagamay ana ug kana mao ang microchip. Ang nakaligre lang pud ani kay gisagulan lang gihapon og tinuhuan sa uplok. Paita jud aning ubang martis nga believers ay. Shortcut na lang tana ang marites og martes aron madali ta. Matud pa sa ubang martes nga relihiyoso, mawala daw atong privacy ani kay ang bakuna sekreto nga gisagulan kuno og microchip implant. Hastang lawgawa. Kining programa sa microchip dugay na ni didto sa Switzerland ug Netherlands. Pero ang tumong og katuyuan ana para sa ilang mga pet nga di makawat kay matrack man tungod kay dunay GPS ang microchip. Wa magdugay giadapt ni dito sa Sweden ug Norway, pero upgraded na ang microchip. Niining higayuna di na para sa mga pet kung dili tao na jud. Murag gihasula na sila dito nga mogamit og ATM card ug naimbento dito ang microchip nga pwede na maka-access kung sila mamalit wa nay gamitay sa ATM card. Kung dili, i-scan na lang ang ilang kamot nga gipang-implant ang microchip. Di ilang kay kanaran bahin sa financial for monetization and banking activities kang katuyuan, kundili apil na ang security purposes. Sa ilang mga balay o opisina, di na kinahanglan pa mo gamit og yawi, kundili i-scan ra ang imong kamot, maabli na ang pultahan. Mausa na sa ilang mga private cars ug accessible sad sa ubang public transport. Sa pagkakaron, ang pinakagamay nga microchip nga naimbento sa marakadaka sa imong kuko.
wapay microchip in town nga naimbento in liquefied form. Apan dunay giimbento karon sa Finland ug Canada nga microchip nga gipagamyan pa jud pero dili likwido. Naninguha sila karon nga maimbento ang microchip nga sama kagamya sa bugas humay. And this time around, mas exciting ni kay by the time nga ma-implant na ni sa tao, dili lang for banking system, monetization program and security for purposes ang tumong ani kundili pwede na ka mag-FB, mag-Twitter, Instagram, mag-Google, YouTube ug uban pa pinaagi sa imong hunahuna. Gawas pa, secure ang imong health o ubang medical problems kay automatic do na ni temperature aron masayran ang gitas-on sa imong hilanat. Maka-access na ka sa internet but again, wapay microchip nga naimbento in liquefied form. Ang pinakagamay pa, sama pa sa bugas humay. Kung sakyan ni ang chismis sa mga martes nga gisagol daw sa bakuna ang microchip, ang pangutana, unsaon man intawon paglusot ana sa dagom nga ang bangag ana parihara kagamya sa matas lamok. Bisag bugas mais gani dili kalusot anang bangag sa dagom. Giunsa man intawon ninyo pagpinsar? Diin man mo nangoy-koy anang mga balitaa. Gawas pasad, mahal ang microchip implant. Dili sama sa vaccination program nga librera. Gadamgo baya mo. Ano ka, siniswerte? Gawas pasad, kuti kaayo ang registration ani. Kinahanglan wa kay criminal record o virus records. Tagaan kag basic nga batakang balaod sa ilang rules and regulation. And take note, apil ang pamalaod sa environmental issues, global economy, transportation, monetization, insurgency, endangered species, tourism, military discipline, ug uban pa. So wa kay angay sag-uhon kung unsa man gani imong sikta sa relihiyon kay pang praktikal o pang realidad ni nga transaksyon, dili ni patuo-tuo. 30 days ang ihatag sa imuha una ka batikuson sa interview. Kung di ka kapasar, balik ka after 3 months. Unya 4 times ka balik-balik. Kung hagbong ka sa upat ka balik-balik, i-blacklist ka. Og take note, lifetime ka nga i-blacklisted. Ingon ana kalisod mga bay, applyan ang microchip implant. Unya ilibre lang, wa kagabae. Dunay laing pasiatab ani ang ubang relihiyon kay kana daw 666 na kung patikan daw kas agtang anak, di na ka makapamalit o di na ka kasud sa kamerkaduhan. Unya mao daw ni ang timailhan nga mutumaw ang Antichrist para sa one world government o one world religion. Mao daw ni ang tinuod nga test and trials sa mga believers kay kung mapatikan ka ani, di na ka maluwas. Tinuod gani, yate iragod. Matod ba, muabot ang kagutom, mga katalagman, mga bangis nga kriminalidad, tumang kawadon, mga panglutos ug ubang kastigo. Kini ang timailhan sa second coming of Christ. Kung mulampos daw ka ani sa iyang pagbalik, marapture daw ka. Ug kining tanan nga panan-awon daw ni Juan nga iyang nakita sa umaabot sa iyang panahon. Ug kini daw atong nasinati karon, labi nas pandemya ug gubat sa Ukraine ug Russia, maunay katumanan sa tag-an-tag-an ni Juan. Makalilisan daw kaayo ang atong panahon karon kay gadungan ang kalisdanan sa kapobre, kalamidad o kriminalidad bisag asa. Usa daw ana kanang tukhang
og gipang kidnap sa isabong og kanang microchip implant maoy usa sa gitumbok nga pinatikay sa 666. Ug matod pa gitag-an sa mga apostol nga moabot ang panahon nga wa nay motuo sa balaang kasulatan. Pastilan pagkaluslos, ignalang pagkasulti nga ang gasuwat-suwat og imbento anang libruha, iya nang nasayran nga moabot ang panahon nga mabuking ang binutbot anang libruha. Kurumbuson ko na lang ning tanan sa akong pinubre nga argumento mga bay. Para nako kauban ra gihapon ni sa Martes ang nagpasiugda ani. Una, kanang 666 unsa man di pasabot ana kana bitong madawat sa logic ang pinaka the best nga explanation nganong 666 man jud unsa may naa anang numeroha. Maliteral o sinumbingay atong paminawon og tarong ang inyong pahayag. Purbida, ultimo numero, giapil-apil sa kabuang. Naasay ubang believers nga ang gipasabot daw ana patik sa agtang kanang Ash Wednesday. Kanang hugaw-hugawan imong agtang sa dip ang moabot ang 40 diyas sa Biyernes Santo. Na, bao lang uroy ninyo. No, bao lang uroy ninyo diha kay mga kauban rasada ninyong mga believers ang nagpatukma-tukma ana. Pero para nako mga nonsense yun ning nagpahayag aning 666. Way ayo ug way kapuslanan nga sugilanon. Mao bitang wa ni maapil ang isyu sa reliyon sa microchip program kay sa ilang registration way kapuslanan kung unsay ikaabag sa ekonomiya. Naay gipalusot nila gamit kuno sa espirituhanon nga otros ang lalisunon. Unya makatabang sa daw sa moralidad ang relihiyon. Sure ka? Ngano di ay kung wa kay sektor sa relihiyon, di ka pwede magtinarong? Ang nakaapan para baan ni kay luyo sa ilang pangangkon nga murag sila na lang joy nakatag-iya sa moralidad. Unsa maning hitabo inay mapaubsanon, daghan namang hinuong burong sa ubang religious sectors. Murag din hihinuon aning puntuha napalpak ang relihiyon. Ang nakapainutil pa jud kay gihimo ng variety show sa pamulitika. Resulta imbis mo abag sa maayong pamatasan, imbis makatabang sa panaghiusa og kalinaw, sukwahi na hinuon kay kiningkoy og kaguliyang ang gidalit sa ubang relihiyon. Unya manghambong mo nga ang ikatabang sa relihiyon mao ang espirituhanon nga isyu sa moralidad. Ikaduha, kanang giingon nga one world government o one world religion nga usahon daw inig mohari na kanang gitawag og antichrist. Bida mga bay, imposible kaayo na mga bay. Kuhai og example kanang sitwasyon ron sa Ukraine ug Russia. Unsa may ugat anang isyu ha, nganong misangko man sa gubat. Kay di musugot ang Russia nga magpamembro sa NATO ang Ukraine. Nagsugod ni sa isyu sa alyansa. Bisan gani ang Sweden, Finland, Norway ug ubang nasod sa Europe wa man gani magpamembro anang NATO. Kining sa Southeast Asia, gawa sa ASEAN, nagkabangi man gani ang China, Japan, Korea ug Taiwan. Bisag ang North Korea ug South Korea mismo duot sa bukog ang ilang bangi. Kini sa ASEAN, kining Association of Southeast Asian Nation, nagtuo kag solido ni nga alyansaha. Kadakog atraso anang Vietnam ug Malaysia sa atong nasod. Kay daghang mga isla ang gipang-ilog ani nila, labaw pa sa Scarborough Shoal nga giilog sa China. Nadako lang ng isyuha tungod kay ang na-involve ani nga naa sa peligro mga superpower country nga mao ang United States ug China. Ingna kog bakakon,
kung naay puruhan nga mahilot ning problema sa West Philippine Sea, both Philippines, US and China. After ani, ang musunod nga magbangi ani ang Vietnam na sad Philippines ug Malaysia kay tungod sa isla. Sa alyansa pa lang nadaan ha sa panggobyerno og teritoryo akong gihisgotan, puwerte ng gubuta anang isyu ha. Unya, usahon na nimo sa one world government. Diri lang daan sud sa atong nasud. Pila na ka presidente ang nanagan, matag followers ana, wa gani magkasinabot na buot huna-hunaon pareha ratang mga Pinoy. No, hangtod karon kasigi paglalis na human ng eleksyon. Samot na jud ang relihiyon. Tan-awa sa Christian sects, no? Sa sektor palandaan sa Kristyanismo, miabot na og 40,000 kapin ang mga sektor sa Kristyanismo na ay Baptist, Born Again, Sabadista, Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah, Katoliko, Mormons, napanay kanang kibuloy, ug daghan pa. Unya, imo ning usahon sa one world religion? How about Muslim? Wa nalay kwenta. How about Buddhism? How about Hinduism? Napay Sikhism, Judaism. Sus, pagkadaghan ninyo, mausa ni tanan nga bisan gani sulod mismo sa Katolisismo, sa Catholic Faith Defenders, di man gani magkasinabot. Kung tinuo ni inyong antichrist bay, bisag unsa pa nakagamhanan ani mga bay, di siya makahimo pag-unite anang one world religion o one world government. Tinunto maning istorya ha. Uti mo gani kaparintihan ug silingan maglalis pa man gani. Bisag magsuon pa gani, magbungol pa. Come on guys, wake up. Pinsara in town ug maayo sa inyong sentido kung posible ba nang mahitabo. Kanang antichrist bunga ra na sa trip sa mga Martes sa unang panahon kay way lingaw ug way kapahungawan. Maunang panahon sa tapok-tapok sa kagabion, mag-imbento na lang og mga sugilanon. Pero okay ra baya na unta? No, kay haom na sa ilang panahon, no, kaniadto during sa Old Stone Age, Bronze Stone Age, hangtod sa Dark Ages. Angay ra na anang mga panahon na. Pero karon sa atong panahon, di na ni tukma kining ingon ani nga klase sa mga sugilanon. Ang angay unta nga sahuan nato karon mao ang paghangop sa mga bag-ong teknolohiya sa siyensya nga makatabang sa panarbaho sa atong industriya, agrikultura, turismo, sa kalikupan, no, ug uban ba nga makaabag sa kalambuan sa atong komunidad. Angay na unta tang nabiyaan ng patuo-tuo kay imbis kalinaw ug panaghiusa ang idalit, kaguliyang ug lalis-lalis naman hinuon. Tan-awa ra lang gatuon-tuon sa Biblia, imbis mapausanon dili hinuon tanan ha. Apan ang uban garboso ug hilas na kaayo sa ilang natun-an, kunya hagad dayon og debate-debate. Kunya makatabang na sa atong ekonomiya kanang inyong pagka-arogante. Ikatulo, aritaan ang inyong antichrist. Daghan kayong gipasanginlan ani, sagol-sagol lang. Naay uban si Bill Gates daw na. Ang uban moingon sad si Elon Musk kuno na. Naasay miingon nga human na daw ni ang tinuod daw nga antichrist kato si Hitler. Naasay miingon nga si Cesar Nero kuno na. Naay uban miingon ang Santo Papa sa daw kay kanang kunong tiyangga sa corona kanang naay tatang nga Vicaros Felidi 666 daw na. Naasay uban miingon si Felix Manalo daw na sa Iglesia ni Cristo. Naasay miingon na si Kibuloy. Pastilan, gasagol-sagol lang ang mga pasangil.
pagka nonsense jud aning mga isyu ha. Kabaw ka gano, no? Kay why Jesus Christ nga mi-exist sa realidad. Unsa may imong iantay nga wa may Kristo sa kasaysayan? Munga laning tanan sa mga martes nga nagmugna-mugna ug mga sugilanon nga way hinungdan. Sa prangka nga pagkasulti, why second coming of Christ nga mahitabo. Ikaupat, tungod kay why Kristo nga mi-exist, dayag na lang nga wala say Juan nga mi-exist nga nakakita daw og panan-aw. Year 2022 na ta karon, balika og balig 2,000 years ang atong kagahapon pinaagi sa pagbasa og mga history. Unsa may imong masayran? Di ba naalang gihapon ang gubat? Mas lisod bagay na ito sa World War I ug World War II kay gawas nga naay pandemya nga midungan ato. Wap agi klaro ang communication kay wala pa may internet, wala pa FB, wala Twitter, wala YouTube, Instagram ug uban pa. Mao nang dayag na lang nga ang katawhan sa una biktima jud permi ni Martes. Kining atong kapait karon wala ra ni sa unang panahon nga ilang giantos. Kung may higayon ka, basaha na ang pandemya sa Black Death ug Inquisition. Mas ngilngig ang kasaysayan sa Dark Ages. Manimbawt ang imong balhibo kung unsa di ay kapait ning maulipon ta sa sugilanon ni Martes. Dili sayon ang kinabuhi kaniadto nga wapa ka amgo ang ubang katawhan ug wapa ka buylo ang industriya sa siyensya kay lagi ulipon ni Martes ug gigapos sa tinuhuan sa uplok. Pero another 2,000 years from now, daghan ng makaamgo nga sakto ang punto nga gisugdan nato karon. Muabot na lang ang year 3,000, year 4,000 kung magpadayon ang maong sugilanon. Wa joy Kristong mubalik kay lagi sugilanon na rani sa comics ni Martes. Kining tanang gisaysay nato bahin sa microchip, way labot sa binaybul-baybul. Layo ra sa tinuod ang pagtukma sa haom-haom. Musugot tag sa dili ang revolusyon sa microchip implant. Daghan ang muuyon ani kung kini affordable na sa kamerkaduhan. Rihar gyud nag cellphone, di ba pagsugod ani sa mga 1990s kaniadto, dako kaayo nga cellphone unya na ay antenna. Wala pa to'y text, tawag-tawag ra, unya sa gabal pa kayo itakin sa karsunis. Pero anang panahon na, makakita kag tao, gatakin og cellphone sa iyang karsunis, taas na kayo tagpagtanaw nila, di ba? Kay lagi, di pa kayo ta ka-afford anang mga panahon na. Pero paglabay sa pila ka tuig, hastang mga mayok-mok nga vendors bogi sama nako sa daplin, no? Hasta mga nanindag ginamos gani diesel po na touchscreen ba yun? Ang nakailigre kay hastang mga Martes wa pud paapire ni kuyog pud sa ka-high-tech sa mga communications. Sa di madugay kanang ka-advantage sa cellphone, gipagamyan nga mura nagbugas humay kagamya unya ipasok sa imong tangkugo. Niinig higayuna, kontrolado na tanan sa imong utok. Kini mao'y magsilbing gateways sa imong memory. Ang mga tiny electronic devices detalyado og channeling sa pag-surfing sa Google, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube ug uban pa. Wa na kay tuplokon kay nan naman sa imong utok ang Central Processing Unit. Tanan literal o direkta nga gikonektar ang internet pinaagi sa imong unahuna. Unya aligre sad kay kung naa kay mga silingan nga gahilom-hilom lang pero nagtan-aw nimo ang tanan unya nagkatawa. Kining mga Martes di nakakabantay nga gilibak na di ay ka sa group chat nila pinaagi sa hunahuna. Hala sige, sa sunod topic na po nato pohon
rock and roll natong tanan mga bay.